Human sa subsub nga clearing operation, hamugaway na kahit tanahon karon napipila ka kadalanan sa Dakbayan Sugbo. Usa sa nakita modelo sa kadaghanan ang labing karang kalsada, ang Dan Kulon nga luag na kayo tanahon karon. Ani akong Regional TV presents. So kani atong gisubay karon mo ni ang sidewalk diri sa may downtown area sa Kulon kung ato ang matikdan wa na mga sidewalk vendors nga display sa ilahang tinda nga naka-ali sa mga pedestrian nga moagi dito. Hindi na sir. Ha? Lahi na sauna. Ito sila lahi. Hindi na sa apiki mo agi. Kaya ayuman. Mayo na pangagi ba? Tinatamadag pa. Dito po sir. Sa una, nasan man kayo na rin naninda? Kalat kayo sa ilang taon. So karon, Ayos lang kayo ilang taon. Sugod sa pagpatuman sa palisiya sa itong kagamhanan, dili malikayan nga dunay mga sektor sa itong katilingban ang maapektuhan. Apan ang balaod yun yung kinahanglan sa